Salamat. Pagdandra ko na din nga.
Hi host, tamsak na host. Salamat, be my salamat. Nasakay na diri. The Woman on Fire official. Thank you. Hangal girl, salamat. Okay lang, Hangal girl. Salamat sa pag-BG. Sagdan rata mo din ha, kamanilhid sa ako. Tubang lang tamo anang kabungturan aron malingaw rasad mo. Nanibot siya.
namuha sige mag-unable to connect ko ano man siya. Balita ba?